Praise the Lord! Hallelujah! Ang sabot kita sa sunod gabahin, ang pagbatbat sa pulong sa tumbuhin nga Dios mga igsoon. Kay matud pa nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kung dili sa matag pulong nga nagula gikan sa bakba sa Dios. Kung nasayod ta nga sa espirituhanon nga bahin, matud pa ni propeta Jeremias 15:16 nga nakaplagan niya ang pulong ug iyang gikaon kini tungod kay mao kini ang pagkaon sa ato ang espirituhanon nga bahin. Gani kita mga igsoon, ug dili ta makakaon pila lang kakanaanan mo bati tagkaluya, ang uban magturog ang tuhod, siko tungod kay napasmuhan, natay pangbation. Pero sa ato espirituhanon nga bahin, ingon ni ana usab nga moabot nato ang kaluya, maabot na to ang panahon nga di na ta ganahan tungod kay wala na to gi alaw ang pulong sa Ginoo nga modagaya diri sa atong kinabuhi, labi na sa atong kasing-kasing. Nga ang sugo sa atong buhi nga Dios nga kinahanglan kay matud pa siya ang sugo nga ayaw ka mo pagkahubog og bino kay kana may pagpatuyang kung dili pagpapuno hinuon kamo sa espiritu. Nasayod ta nga ang Dios mao ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Matod pa dire sa atong key verse pinadayag kapitulo 3 bersikulo 11 nagkanayon, muanha na ako sa dili madugay. Kupti pag-ayo ang imong nabatonan, ako nulay makaagaw sa imong tukong-tukong. Ang Dios magadugang panalangin kanato pinaagi sa pulong nga atong napatalinghugan mga igsoon. O mga yu taggiya kaalam mo kahibalo sa tumuhin nga Dios tungod kay wala tay akang kahimuan sa atong kaugalingon kun wala ang iyang tabang. Ang pagbalik sa atong buhi nga Dios, di gyud siya ingon nga mobalik ingon nga kayahay bitaw ang kahimtang sa kalibutan. Chaotic gyud. Chaos arouse. Naagyo diha ang mga kagubot, mga katalagman, mga linog. Gani atong paglinog atong niaging buwan mga igsoon. O tinuod nga ang dagat mihubas. Unya ang kinaayahan sa dagat ug mohubas inigbalik ana tsunami na. Which is katalagman, natural siya nga katalagman nga gakahitabo mga igsoon. Dili ta angay mabalaka na nya na mga linog man unsa pan nga bagyo nga atong naagian og palaabuton pa. Kay moabot man gyud ang mga taknaa mga igsoon. Pero atong ibutan sa atong hunahuna ug kasing-kasing mga igsoon na atay Ginoo. Ang giingon sa atong buhi nga Dios sa 1 kapitulo 14 bersikulo 18, dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Bisan unsa nga sitwasyon or senaryo sa atong kinabuhi nga mga problema pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi, pasalig na sa atong buhi nga Dios. Walay giingon ana nga specific nga panghitabo nga diha ka motabang nga atong buhi nga Dios. Ang pasalig sa atong buhi nga Dios in general, wala ko kamo pagabiyain nga daw mga ilo. Ulila mga walay ginikanan. Wala dili ta niya pagabiyaan nga iyang mga anak nga bisan asa ka nagakatag kung dili ang Dios mo balik ka kanato. Balikon sa Dios ang iyang mga iya kay nakaila siya sa iyang mga iya. Moabot ang panahon nga kagubot na ang kalibutan. Mo na nga balikon ta niya kay nganuman dili ta taga dinhing kalibutan na. Ang giingon ni Apostol Pablo diha sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 20, mga mulupyo ta sa langit. Niini pa lang mga panahon na nga naapata sa kalibutan, buhato nato ang atong akang mabuhat nga diin kita takos og angayan nga mopuyo usab sa langit. Ingon nga mga mulupyo sa langit. Masakitan ta sa makadaghan, pagaumulon ta sa makadaghan, pagasulayan sa makadaghan, testingan ta sa atong kaugalingon sa makadaghan. Gani og atong susihon ang Biblia diha sa Mateo kapitulo 10 nga diin naa ka sa sulod sa panimalay ang mosulay nato. Ang panginabuhian na lang ang atong atubangon, dili na matubang ang Dios. Kalisdanan po na siya sa atong espirituhanon nga bahin. Kaysa akong gikaingon ka ganina, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang tugon ni Apostol Pablo? Roma kapitulo 12 bersikulo 9 paingon sa 3. Ang giuluhan ana magmainiton sa espiritu. Sa 8:9, ang wala magbuton sa espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Busa kita nga mga nagbaton sa espiritu ni Kristo kinahanglan magmainiton diha sa espiritu. Kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Dumpi ninyong dautan, gumakos kamo sa maayo. Pagigugma ay kamo ang usa sa gugma nga iniksuon. Pagpalabon ay kamo sa pagtahod sa usa. Ayaw kamo pagpakulang sa kasibot, tinunoang magmainiton kamo diha sa espiritu. Alagaran ninyo ang Ginoo.
Pagkalipay kamo diha sa inyong paglaom, pagpailog kamo sa panahon sa kagulanan, lumahutay kamo sa pag-angko. Umamot kamo alang sa kinahanglanon sa mga balaan, batasan ninyo ang pagkamaabi-abi. Daghan ang gihigutan na mga igsoon. Atong usa-usahon, walay pagminaot sa gugma. Kaya nga naman ang gugma og imong sambugan matod pa sa Biblia ay sa minasa bitaw diutay papatubo-tubo gyud tanan. Og ang gugma pod og dili ti unay pod na ila sa Ginoo nga atong mga kasing-kasing sanglit ang atong mga kasing-kasing Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9 malimbungon sa labaw sa tanang butang. Busa ang gikinahanglan sa atong buhi nga Dios ang tiunay nga gugma. Genuine love mao ay gikinahanglan sa atong buhi nga Dios. Walay pagminaot. Ug naa na diha ang mga limbong mga igsoon diha na ang kamaot. Ay walay pagminaot sa gugma, dumtan ang daotan, gumakos sa maayo. Ug atong basahon tong sa unahan ana, ningon nga daga ang daotan pinaagi sa pagbuhat og maayo. Kay sa ingon ni ana na nagpundok baga silang ulo. Kay nganuman maglibog sila, masuko sila. Maglibog sila nganong nagbuhat man siya maayo nga daotan man akong gibuhat niya. Diha siya makaamgo nga ang atong binuhatan dili sama sa binuhatan nga standard sa kalibutan kun dili standard sa Ginoo ang ato ang gisunod mga igsoon. Mao na ang gugma nga walay pagminuot og gidugtungan nato ang daotan. Gigakos nato ang maayo. Mao man sugod sa atong buhi nga Dios. Walay pagminaot ang gugma dumtan ang maghigugma ay ang usa-usa sa gugmang minagsuon. Kaya naman ang igsuon kung mahigugma siyang igsuon, mubadlong siya, mumaymay siya, mukorek siya sa walay pagduha-duha. Matod pa gali sa pulong sa atong buhi nga Dios nga ang pagbadlong sa dayag mas labi pang maayo kaysa gugmang tinago. Ang igsuon dili magduha-duha o badlong sa igsuon. Tapos ipahigubos ang atong garbo. Kaya nga naman, mao ka na ang dakong babag aron sa pagkabuot sa gugmang minagsuon ang pagkagarbuso. Ipahiubos na ang anuman. Sukad pa sa sinugdan mauna ang sala nga naglungtad hangtod gahong mga taknaa ug sa umalabot ang garbo. Nya pagpalabuan na sa pagtahod, nahanglan magbaton manggida niya ang pagtahod, pagrespetar, pagbuhat pa na sa gugmagod. Ang Dios baya gugma. Nya di magkulang sa kasibot, magmainiton diha sa espiritu, alagara ang Ginoo. Basahon ang Biblia, ikinabuhi og unsa ang gibasa. Kitang tanan diri na ay Biblia. Gihatag na sa atong buhi nga Dios nato para atong tun-an. Nahanglan basahon ang iyang pulong kay nga naman mao ka na ang atong ginabuhi mga igsoon. Magmainiton diha sa espiritu. Unsaon man nato pagbuhat sa mga buluhaton nga gisagon sa atong buhi nga Dios diri sa atong ginabuhi kun wala ta kay baw unsay gisugod sa atong buhi nga Dios. Agud na masayod atong basahon ang pulong. Kaya naman delikado wala ta makasabot sa pulong. Ang giingon sa alagad sa atong buhi nga Dios ug masayop diha sa Juan man tingali sa Marcos nga ang wala makasabot sa kasulatan sa Dios walay gahom sa Dios. Kaya kita, mga Kristohan nun, kinahanglan natay gahom sa atong buhi nga Dios. Amen. Kung sa may gahom sa atong buhi nga Dios, ang iyang pulong. So sinugdan ang Dios ang pulong. Sa diha nga paagi, masayod ta og unsa ang mga kasuguan sa atong buhi nga Dios, masayod ta og unsa ang plataporma nga gihatag sa atong buhi nga Dios sa atong pag-alagad. Maalagad dato ang atong buhi nga Dios. Unya, magkalipay diha sa paglaom. Kaya nga naman, ang kinabuhing dayon mga igsoon nga gihatag sa atong buhi nga Dios sa matag usa paglaom na. Nya pagpailob sa kagulaanan. Pag datas kagulaanan, di biya ta ganahan sa sukangon dito sa ganahan sa mokon kinahanglan ta badlungon sa diha nga nata sa kagulaanan sipok atong ulo kinahanglan walay mo samok na to mga standard sa tao ba sa muka ko kon gitiman ka maigo lagi ka ang giingon sa atong buhi nga Dios magmalinawon kamo sa inyong unang Pedro 5:8 magmalinawon kamo sa una-una mantukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa galibot-libot sama sa leon nga nagngulog nangitag iyang matukob to kita nga naa sa kasamok ang atong hunahuna dali ra kay ta matukob. Kunya lahutay sa pagampo kini gyud mga igsoon lahutay sa pagampo. Kay nganuman mao kini ang the way nga makikistorya ta sa Ginoo bitaw. Wala ni siya magmatoy asang dapita unsang orasa. Kay nganuman bisan mag-drive ka bisan naa ka sa CR bisan asa ka. Bisan pagda ka sa kadaghanan makahimo ka sa pagampo. Ang gusto sa tong buhi nga Dios lahutay ta sa pagampo. Batasanon ang pag-abi-abi. Nasayod man ta, isang tanan ani, maabi-abihon man. Kay gikan pa sa mga atong kagilikanan, gitrain na taon sa pag-abi-abi sa insaktong paagi. Mao na nga kinahanglan buhaton na to na siya mga igsoon. Kay sugo na sa atong buhi nga Dios. Kay ano man mga mulupyo man ta sa langit, kinahanglan sa ingon na paagi magpabilin ta nga mainiton sa espiritu sumala sa gibasa. Sugo man sa atong buhi nga Dios dapat tumanon. Unya sa unang Korinto
Sa mood nga bersikulo na ko ni 15:58 nga kinahanglan magpakalig-on dili matarog sa kanunay magmadagayaon diha sa buluhaton sa tumbuhi ng Dios. Dili kay ligon man ko. Tagsa matakog lang ko. Dili nga na. Kaya naman bisag unsay mahitabo ang giingon baya magmadasigon sa buluhaton sa Ginoo. Buot pasabot unsay buluhaton magmadasigon ta sa pagbuhat niya na. Kaysa ingon nga paagi, maoy kahimutan sa atong buhi nga Dios ang pagbuhat sa ingon. Kaya nga naman, gialagad ba nato siya? Ang ginikanan, makakita siyang anak nga nagbuhat sa mga buluhaton, malipay ang ginikanan. Ingon usab niya na ang Ginoo mga iso. Sa 16:13 o sa mao kaya pong libro ha, magtukaw sa ato alang daily devotion natay ato ang allotted time nga atong igahin para sa Ginoo nga makigistorya ta sa Ginoo. Kinahanglan siya sugo man. Kung atong basahon niya ang Mateo 26:41, pagtukaw o pagampo kamo akong dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay sa pagkatinuod matinguhaon ng espiritu apan maluya ang lawas. Diha sa pagtukaw mga igsoon, unya barog nga malig-on sa pagtuo. Kanya sa mga kababayan giingon pud sa atong buhi nga Dios magpakalalaki kamo. Magmaisog ta diha sa atong pagtuo kumubarog nga malig-on. So sa mga mahuyang dili lang ni sa mga babae kun dili sa mga lalaki usab magpakalalaki gyud. Unya sunod magmakusganon. Kaya naman gisugo ta sa atong buhi nga Dios sa atong pagkinabuhi diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16 magawi diha sa espiritu. Kaya naman, dili nato patughan og unsa ang tawag sa atong unod. Kapag gawi kamo diha sa espiritu, gayon ninyo pagtumana ang pangibog sa unod. Kaya naman, ang unod kasupak sa espiritu, ang espiritu kasupak sa unod. Di gid na sila magkahiusa. Galacia 5:16. Kaya sa ingon niya na mga igsoon, og atong buhaton kana dili nato mahatagan og lugar ang yawa. Kaya ang giingon sa atong buhi nga Dios, Efeso kapitulo 4 bersikulo 27, ayaw ninyo hatagi higayon ng yawa. Kinahanglan dili nato hatag higayon ng yawas. Kaya naman akon mahimo nato ang ato ang mga buluhaton ingon nga mga kinastuhanon. Unya unang-una mga igsoon, most and foremost, kinahanglan dili magkaguo lang atong kasing-kasing, di ba? Juan 14:1 ba na? O wa ko masayo? Let not your heart be troubled. Kaya nga naman, huwag atong balikan ang proverbio, diha nagagawas ang mga dagkong butang. Kinahanglan dili magagawa ang atong kasing-kasing mga igsoon. Diha magagawas ang mga dagkong butang, unya makasalig ta sa Ginoo ana. Kaya kinahanglan man ang atong pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. Sayon istoryahon lisod buhaton. Pero mga igsoon, og naglisod ta atong itugyan sa atong buhi nga Dios. Pilipos kapitulo 2 bersikulo 13. Kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong tinguha o pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuon. Ang Dios mao'y mangunay sa pagbuhat, mga igsoon. Ang Dios mao'y mangunay sa pagpamuhat. Alang kanato aron makahimo ta sa pagpahimuot kaniya. Og naglisod ta unsay giingon sa atong buhi nga Dios, Salmo kapitulo 50 bersikulo 15, tawgon mo ako panahon sa kalisdanan. Kaya nga naman nasayod man ang Dios huyang ta. Nasayod man ang Dios limited ka ta. Sa kita mo himaya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Nasayod ta nga dili lalim ang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Ug atong basahon ang mga apostoles giunsa sila pagpamatay aron lang sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Gipang torture sila. Pasalamat ta nga to dili na ingon ana. Og naa may mga ingana. Pasalamatan gyapon na atong buhi nga Dios. Kaya naman ginalutos ta tungod sa pagkamatarong. Pero mga ingana mga igsoon, ang pasalig ni Apostol Pablo diri sa matag usa kanato Roma kapitulo 14 bersikulo 8, kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo o kita mamatay kita alang sa Ginoo. Sa ingon ni ana, mamatay man kita o mabuhi, iya kita sa Ginoo. Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21 nga ang pagkabuhi mao ang si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. For me to live is Christ and to die is gain. Mao ang kadaugan nato mga igsoon. Kanang kadaugan nato nga gina-share nato sa mga kaigsuonan nato. Matang serbisyo nato, tipik lang na nga kadaugan mga igsoon. Kaya naman ang tiunay nga kadaugan matod sa Biblia mao ang atong pagdaog diha sa Ginoo. Kaluwasan mga igsoon. Kinahanglan nato itugyan nato atong kinabuhi diha sa Ginoo. Mosubmit ta sa atong buhi nga Dios. Gikinahanglan siya mga igsoon. Kaya naman, kita nabuhi
nabuhi alang sa Ginoo. Kita mamatay kita alang sa Ginoo. Sa ingon niya na mabuhi man kita mamatay iya kita sa Ginoo. Kinahanglan magmalipayon kita diha sa Ginoo. Pilipos sa kapitulo 4 versikulo 4. Magmalipayon kamo diha sa Ginoo usbon ko pag-ingon magmalipayon kamo. Bisan kaniadto hangtod karon ang Dios wala magbuhat og daotan kundili ang maayo ang gibuhat sa atong buhi nga Dios. Ang tugon sa atong buhi nga Dios aron makalahutay ta sa pag-alagad diha kaniya. Gawas nga mo tutok ta diha kaniya likayin ninyo ang tanang dagway sa pagkadaot. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 22, likayin ninyo ang tanang dagway sa kadautan. Kay ngano man magamay man o madako basta dautan yun na siya. Atubangan sa tong buhi nga Dios dili gyud na siya hinlo kay dautan yun na siya. Kunya kinahanglan nato mubarog ta sa atong pagtuo. Kay kini gitugyan ngadto sa mga balaan sa makausa. Sa Judas 4 haduol na ang pagbalik sa atong buhi nga Dios. Sa Roma kapitulo 13 bersikulo 11 ug ako masayo. Ang pagbalik sa Ginoo haduol pa kay sa una tang nituo. Kung nituo ta pila na katuig gikan karon ang nilabay mas unsa pa karon ang pagbalik sa atong buhi nga Dios mas duol pa man kaysa una kitang nituo. Sa una pa nga mga tao nasulat diri sa Biblia nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Unsa na karon nga nangamatay na sila. Pagpamatuod ug pagbakog diha sa pulong sa atong buhi nga Dios. Dili nato ibaya-baya ang atong pagpangalaga diha sa ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Iyo kapitulo 24 bersikulo 13 pingon sa 12 pingon sa 13 o masayot nga musanay ang kadautan mubugnaw ang gugma sa kadaghanan apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Lahutay ta haduol na ang pagbalik sa atong buhi nga Dios. Giingon sa atong buhi nga Dios Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 15 nga ayaw ninyo pagahaya ang inyong kasing-kasing. Gitawag ta sa Dios aron kita maalagad gid niya. Aron kita maka baton sa kinabuhing dayon nga gisaad sa atong buhi nga Dios. Do na may mga pagsulay mga igsoon pero natural na siya. Kay nahisulot na buhat kapitulo 20 ay 14:22 managsulod kita sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghanang mga kasakit. Ang atong buhaton Kulusas kapitulo 3 bersikulo 2 ayo ay itumong nato ang atong mga hunahuna ngadto sa mga butang nga anaa sa itaas nga atong itunong ang atong mga hunahuna sa mga butang nga anaa sa taas ug dili sa mga butang nga atong makita diri kay nganuman kalaglagan ang naa diring kalibutana. Nasayod na ta mga isuon kapila gitudlo ayaw ninyo higugmaan kalibutan ug ang mga butang ining kalibutana. Kay man ang yugma sa amahan wala diha kaniya nga dili nato pakyason ang pahamuot sa atong buhi nga Dios. Nasayod ko nga duha kung tulo nga magahisgot sa ngalan sa atong buhi nga Dios ana siya sa taliwala. Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 20 ana siya sa gawas. Nagatok-tok sa atong mga kasing-kasing kay nga naman gustuan sa Dios nga mosulod sa atong kasing-kasing, gustuan sa Dios nga maoy magadumala sa atong kinabuhi kay nga naman nasayod ang Dios ug unsa ta ka huyang mga ison kung wala siya. Busa maisugon si Apostol Pablo nga niingon mahimo ko ang tanang mga butang pinaagi kang Kristo Jesus nga maoy nagapalig-on kana. Sa Zacarias kapitulo 4 bersikulo 6 dili pinaagi sa kusog ni pinaagi sa gahom kun dili pinaagi sa espiritu sa pagbuhi nga Dios. Mao na nga siya Haring David. Maisugon nga niingon Psalms 23:1 nga ang Dios mao ang akong magbalantay. Walay makulang kana. Salamat sa tumbuhi nga Dios sa mga pulong nga ato ang patalinghugan karon mga igsoon nga hinaot dili kini mo labay kawang sa atong kinabuhi kun dili salud nato ang panalangin sa tumbuhi nga Dios. Dili nato itugot nga magawas ta ning balay alampuanan nga dili nato dala ang panalangin sa atong buhi nga Dios. Kay naman ang panalangin sa atong buhi nga Dios mga igsoon mo nay kalipay sa mga kastohanon una sa tanan mao ang kinabuhi nga gilugway niya sa matag adlaw.